Palihog mangluhod kita alang sa tong pag-ampo, alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Halandong Teofilo Camomot sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliw po kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Atong ibungat ang atong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdahigon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang namo sa pagdagadlaw, iragan namo kaadlaw, gusalo kami sa mga sala, ngayon ang gabasaylong ng kasala ka namo dili kami tugyan sa panulay, inuno alaw sa kami sikirata namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nang kasideos siya po kami makasala, karon sa oras sa magkamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa daan karon sa gahapon sa mga katuigan nga katapusan. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the Church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination, and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Manindog alang sa anghelos, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. O ganamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami nga mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman din kanako, sumala sa mga pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami nga mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. O bipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami nga mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Aron Dios. mahimo kami tako sa gisad sa mga naso Kristo. Magampo kita, ang grasya grasya mo, mo, nangamuyo nangamuyo kami kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa kasakit o kamatayon sa krus, madalaon ta ngadto sa may mayaong pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos nang matutulong, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Inininitigan, imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Mayong gabi kanyang tanan, karong adlaw o karong taknaa atong gisaulog kining bihilya nga misa, vigil mass para sa pagsaulog nato sa solemnidad sa pagpasaka sa Mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Maigsoon maghinulso kita sa itong mga sala, amandam kita sa pagsaulog ng Santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anong ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Uraday sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit mong hari, Diyos samahan makagagaon sa tanan.
Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa to sa Amahan, dawatang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ta ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandunong Heso Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Dios, nga sa imong pagtanaw sa pagpaubos sa mahal nga Birhen Maria, mihatag kaniya sa grasya sa pagkainahan sa imong bugtong anak, o karong adlaw mi purong-purong kaniya sa kinatasan nga himaya. Itugot ka pinagi sa iyang mga pagampo alang kanamo, kami nga naluwas diha sa misteryo sa imong pagpanubos, mangayanon ta nga mabayaw nimo nganha sa himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Kronikas. Unya gitigom ni David ang tibuok Israel didto sa Jerusalem, aron dadon ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, ngadto sa dapit nga giandam niya alang niini. Gitigom niya ang mga anak ni Aaron ug ang mga sakop sa banay ni Levi. Giyayungan sa mga Levita ang sudlanan, sumala sa mando sa Ginoo pinaagi kang Moises. Gimanduan usab ni David ang mga pangulong Levita sa pagpilig mga sakop sa ilang banay, ingon nga mga musikero ug mutugtog sa mga alpa, lira ug piyang-piyang sa mga huni sa kalipay. Gidala o gipahimutang nila ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, sulod sa tulda nga giandam ni David alang niini, ug nagsunog silag mga halad nga mananap ug mga halad sa pakigdait ngadto sa Dios. Ug human kini ikahalad ni David, gipanghatagan niya silang tanan og tagsa ka buok pan, karne ug pasas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa dapit nga imong kahulayanan. Ikaw ang arka sa imong kasantos. Sa dapit nga imong kahulayanan, ikaw ang arka sa imong kasantos. Sa dapit nga imong kahulayanan, ikaw ang arka sa imong kasantos. Sa dapit nga imong pahulayanan, ikaw ang arka sa imong kasantos. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kun ang madunot, masuluban na sa dili madunot. Ug kun ang mamatay, masuluban na sa dili mamatay. Matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Gilaglag ang kamatayon, ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala, nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigod ang Diyos. Alleluia. Pagdaigod ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kay ang Agosto 15, solemnidad man sa pagpasaka sa mahal nga Birhen dito sa langit, mo na ang misa sa gabi anang maong solemnidad atong gisaulog ang Vigil Mass. Kining pagpasaka sa mahal nga Birhen dito sa langit, usa kini kag gitawag itong dogma sa atong simbahan. Isip dogma, kinahanglan tuuhan, nya giproklamar kini sa Santo Papa. Giproklamar kini ni Pope Pius XII pang November 1950, diin giingon nga atong mahal nga Birhen usa kini ka dogma ang pagpasaka sa langit. Mas sa in English, Assumption of Mary, no? Lahi sa jud ni siya sa gitawag natong Ascension of our Lord Jesus Christ, no? Kay sayod ta nga sa Ascension ang pagsaka sa atong Ginoo dito sa langit 40 days after the resurrection. Iya man tong kaugalingon nga gahom kay siya Dios, pero kining assumption wala may matawag na to power atong mahal nga Birhen nga siya sad musaka pod dito sa langit sa iyang kaugalingon sa nga gahom, kundili gipasaka siya, no? Sa ngadto sa langit, no? Dili iyang kaugalingon nga gahom. Ug tungod kay kini siya, no? Usamang kini ka importante nga matang sa atong pagtuo isip dogma, no? By the way, napay uban laing dogma sa atong simbahan kabahin sa mahal nga Birhen Maria, no? Una pod katong the motherhood of Mary, ang iyang pagkainahan sa Dios di na angay lalisan, no? Ang perpetual virginity of Mary nga human sa pagpanganak sa atong Ginoong Kristo nagpabilin ang iyang pagkabirhen o lain pod ang Immaculada Concepcion, no? Nga siya gipanamkon nga walay buling sa sala, kaupat ni siya ang Assumption, no? Pero kung atong tan-awon base sa Ebanghelyo, giingon nga bulahan ang babae nga namati sa pulong sa Dios ug mituman niini, no? Ang una man jud natong modelo way lain kundili ang atong inahan. Siya nga naminaw sa pulong sa Dios, siya usab ang matawag tog ehemplo nga nagpuyo ning maong pulong sa iyang pagkainahan sa atong Ginoong Kristo. Ug tungod kay mingon sad ta nga lisod, imagino nato nga nay panagbulag, no? Atong Ginoong Kristo ug sa iyang inahan, no? Muna nga kung asa ang anak tuwa sa Dios ang mahal nga Birhen Maria, no? Ug mauna daghan nagpetition ato nga ma-proclaim ang maong dogma of the Assumption. Pero kita karon kining maong pagsaulog nato sa maong sunidad, pahinumdol ng sab kini kanato sa ato usab nga destinasyon, no? Nga kita maingon ta nga sama sa mahal nga Birhen Maria gidapit usab kita nga mao say ato nga kanunay nga hununaon nga atong kahiusahan sa Dios didto sa langit. Kining ato nga tawhanon nga kinabuhi dinhi matawag nato nga usa lang kini ka misyon para kanato. Paningkamot nato atong misyon nga ang ato mga binuhatan dinhi padulong or nadyo'y kanunay itong gihuna-huna pagpangandam ni nato sa tinud-anay nato
nga puloy-anan nga mao ang langit. Mao na nga kita usab mapuno kita sa paglaom sa kusahan sa Dios, labi na matapos na pod atong kinabuhi nining maong kalibutan. Malihog manindog atong bag-uhon atong pagtuo, nagatuo ko sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo ang anak nga bugtong ginunato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisagid sa Poncio Pilato, gilangsang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa kadlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito balik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatawa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa krabing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan, gibayaw lawas ug kalag ngadto sa himaya si Maria, midan-ag nga dakong ilhanan. Dad-o nato ang atong mga pagampo ngadto sa Dios atong Amahan. Mingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mamahimong instrumento sa kalinaw tali sa mga kanasuran, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga Kristohanon makakaplag og kahiusahan alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom diha sa himaya nga naangkon ni Maria, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya sila uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Ginoo among gipadangat nga kanimo ang among mga pagampo, tinabangan sa among mahimayaong inahan nga gitawag aron moambit sa himaya sa iyang anak si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Daiguni ka sa tanang kalibutan, naigikan sa imong kamang yuhatadon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga sa yuta. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa kahangturan. Mga igsuon pagampo kamor nga kog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton tas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo gamay siyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibugang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kinasakripisyo sa pagpuypoy ug pagdaig nga munggi sa ulog ning pagpasakas sa langit sa mahal nga inahan sa Dios kini makadangat unta kanamo sa pasaylo ug maghimo kanamong mapasalamaton sa kanunay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga res Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos kamahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon ni magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagin so Kristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Berhen nga inahan sa Dios nga maoy sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa nining kalibutan. Husto gayud nga ikaw may buot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakatao sa imong anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi dili gayud makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug sa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mo spiritu aron pagsantos nining mga gasa. Mahimo kini alang kanamo alawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhig kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan ni mga tubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdum mi usab among mga igsuon nga nangamatay. Tuyampo tumo kay igsuonan nga mihalina.
Malaumon nga mabanhaw sila, tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, tuyampo ang mga buhi pa. Himo kami angayan makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinagin sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampog ta sa atong amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pabot, dinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanuno mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayon nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoo Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manasab kanimo. pakita tang pag-inig sa unay panagdait. Kordero Kodera sa Diyos, nga nanggawag taon sa masalas kalibutan, kalayoy kami. Kodera sa Diyos, nga nanggawag taon sa masalas kalibutan, kalayoy kami. Kodera sa Diyos, nga nanggawag taon sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini atong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay makalawat kanimo, apan ipumulong lamang ug mamaya ko.
Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig. Magampo kita. Tapos kami makatambong sa kananang langit noon, nangamuyo kami sa imong kaluoy, Ginoong Dios namo, nga kami nga nagpasidungog sa pagpasaka sa langit sa inahan sa Dios, mahalikay unta sa tanang mga dautan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab ko nimo. manalangin kanyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na tumisa itong dadunggumang kalinaw ni Kristo. Lamas Deus. Mayong gabi. Adlaw kang Maria, ang pagay kang tahunta, Ugansar kang El Gabriel, abuwag himaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi ug luwasa sa kadaong pagsasala. Takot naman eh.